Adlaw nga Huwebes karon, mga kaigsuunan, petsa 24 sa bulan sa Marso, tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 11, bersikulo 14 ngadto sa 23. Usa ka panahon ni ana, gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang, ug sa nakagula na ang yawa, nakasulti ang tawo amang ug nahibulong ang mga tawo. Apan pipila kanila miingon, "Si Beelzebul, ang pangulo sa mga yawa, mao'y naghatag kaniya gahom sa pagpahawa kanila." Dihay uban nga buot mo bitik kaniya, mao nga mihangyo sila kaniya sa paghimog usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, "Bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug mag-unay pag-away, dili mulungtad og dugay, ug ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa kun diha usab sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nag-unay og away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian? Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay gihatagan ako ni Beelzebul og gahom paghimo niini. Kun giingon nako niini paghingilin ang mga yawa, giunsa man diay sa inyong mga sumusunod pagpahawa kanila? Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao nga naghingilin ako sa mga yawa pinaagi sa gahom sa Dios, ug nagpamatuod kini nga miabot na ang paghari sa Dios diha kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan og sangkap sa tanang hinagiban magbantay sa iyang balay, dili gayod kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kun may mas kusgan pa nga musulong ug mubuntog sa maong tawo, ang labing kusgan muilog sa tanang hinagiban nga gisaligan ni adtong tawhana, ug bahin-bahinon sa mas kusgan ang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako, ug ang dili mutabang kanako sa pagtigom, nagpatibulaag." Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.